Amen. It's good to be in the house of the Lord. No, nindot kayo tungod kay diha sa presensya sa Ginoo. No? Madasig ta, ma-refresh ta. No? So, tonight, are you ready sa pulong sa Ginoo? No? Ang tanang mga ready nga mudawat sa pulong sa Ginoo, musyagit og hallelujah. Amen. Ang tanan gyud ready. Thank you, Lord. So, tonight, natay topic na katapusan nga isgutan. And I believe nga sa dihang makadungog ta sa pulong sa Ginoo, ang Word of God, magdasig na to. Amen? Mag-encourage na to. And tonight, sa dihang ang usa ka tawo, makadawat kang Kristo nga iyahang Ginoo og manluluwas sa iyang kinabuhi, nahimo siyang born into the family of God. Hello? Pila ninyo diri nahimong kaparte sa pamilya sa Ginoo. Amen? And duhari padulngan nato igsuon. It's either to grow in the Lord or dili ka mo mature. Hello? May gusto ninyo ana kanang mo grow ta diha sa Ginoo. Amen? And kainomdom ko, akong anak, kainomdom ko bago pa man to gi-anak, pero karon mag 2 years old na. Kung imong tanawon, no? Walay magpabilin nga bata, mutubo jud. Amen? Pila niyo diri, dako na ka pero mong edad, isa gyapon ka tuig. Wala. Amen? Mutubo gyud. Amen? Og maunay gusto mahitabo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gusto niya nga mutubo ka diha sa Ginoo. Hallelujah. Og kining series na to about start, it is a guide for spiritual growth. Giya ni siya nato igsuon aron kita nga Kristohanon, kita nga mga anak sa Ginoo mutubo diha kaniya. Kay og no? Kung dili nato ni buhaton, ingon nga mga Kristohanon, dako kay posibilidad nga mabugnaw imong gugma sa Ginoo ug mobiya ka sa Ginoo. Amen? Kung dili nato ni buhaton, no? We need to search the scriptures. Katong letter S sa atong start, search the scriptures. Amen? No, ang tanan ba na anay Bible? No, importante kaayo ang Bible sa ato ang kinabuhi. Kay mao na ato ang pagkaon sa ato ang espirituhanong kinabuhi. Kung mukaon manggaling ta sa physical, no, labaw na gyud nga mukaon ta spiritual. Amen? Kung dako man tagkaon sa physical, inay mo tapad murag ikaw lagi na. Dili bitaw. Kung dako man tagkaon sa physical, mas dapat dako tagkaon sa spiritual. Amen? No, kay ang kanang physical dirira na temporaryo ra, ang spiritual maoy mulungtad mga igsoon. So search the scripture. Ikaduha, talk to God in prayer. Amen? Mo increase ang ato ang time diha sa pagampo. Kay a Christian without prayer is a Christian without power. Hello? Everybody say amen. Kung walay ampo igsoon, walay power. A Christian without prayer is a Christian without power. Muna importante nga i-increase na to ato ang igugol nga panahon diha sa pagampo. Amen? Ikatulo, attend church services. Doon natay tulo ka services, first, second, third. Apil gyud ta igsoon. Amen? Ayaw gyud og absent. Paspas ka ayo ang panahon, hapit na mo balik ang Ginoo. Basta unya maabdan ta sa Ginoo, no? Sa gawas na atong kinabuhi, naas gawas. So salamat sa Ginoo tungod kay naa ka. Ingnar gud mo ang tapad, nalipay kay ko nga nakita nimo. Amen? Hallelujah. Og last Sunday, nag-isgot about relate with other Christian. It talks about cell group. Amen? Unsa ganitong cell group? A place to connect,
a place to be protected, amen? Maprotektaran ta, makakonekta, a place to grow, amen? And a place to work together. Mao na ang cell group. Ang tanan ba na belong na sa cell group? Amen? Kasi walay cell group dire. Taas ang kamot. O, mga leaders, kung naay mo taas og kamot, o duula si Brad, apil ta og cell group bro. No? Kung naa ka direg so na ay nagpataas og kamot, wala pa siya cell group. Duula siya, iapil siya sa imong cell group. Nindot kaayo ang cell group bro. So karon katapusan nato nga topic, letter T, it talks about tell others the gospel. Amen? Nagisgot ni siya mga igsoon og evangelism. O, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pag-ibanghilyo. Nganong kanunay natong gina-review, nganong balik-balik na sila, oy pila na sila kadomingo, nagbalik-balik anang gasigig review. No, kabalo naman tana, kadungog naman mi ana, nagami copy ana. Pero gasigig review. Nga naman mga igsoon, importante kaayo nga mahinomduman nato ang pulong sa Ginoo. Kay kung malimta nato, unsaon nato pag-apply sa atong kinabuhi. Amen? Importante kaayo nga ang pulong sa Ginoo atong mahinomduman. Matud pa ni Pastor Joel, ingon siya nga, if it is not memorable, it is not applicable. Hello? Naay sitwasyon si mo ang kinabuhi. Hala, kanang naay pagkinahanglan. Nya, nalimot man ka sa bersikulo, nalimot man ka sa pulong sa Ginoo. Unsaon man nimo pag-apply? So ganitong verse ha? Basta mao na to. So, kinahanglan mahinumduman nato ang pulong sa Ginoo, the word of God. Amen? So tonight, muna atong isgutan karon, tell others the gospel. Let us pray, magampo sa ta. Our most gracious Heavenly Father, we thank you, Lord. We thank you for your presence in this place. Holy Spirit, we believe, Lord, that you are here in this place. And we are here, Lord God, to be ministered. Lord God, to be encouraged, Lord, to be enlightened, and Lord, to be empowered, Lord, with your word. Thank you so much, Lord God, sa imong pulong. Dalago ni mong ngalan, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay. Sa atong panahon karon mga igsoon, sama sa gisgutan ni Pastora, no? Daghan kaayo tag madunggan nga mga bad news. Amen? No, daghan kitag magdunggan nga mga dili maayong balita diha sa Facebook, magtan-aw ka na mga dili maayo nga balita diha sa TV, magtan-aw ka hala na ini gubat sa Russia ug sa Ukraine, bad news, no, bag-o lang na ay gipusil, ay namusil sa eskwelahan, daghan kay patay, bad news, daghan kay kag madunggan. Say ni manawag nimo, Brad, asa naman ka? Si kuan ba na bad news. Na mo text nimo makadawat ka, dunay bad news. Sa atong panahon karon mga igsoon, daghan kay tag madunggan nga mga bad news. Oh? Og karon ang panahon nga makadungog sila sa good news na pod. Amen? Oh? Gusto sa Ginoo nga ang mga tao makadungog sa good news. Nga si Ginoong Hesus namatay aron bayran ang tanang silot sa atong mga sala. Biski taon ta itong ilansang, pero giako tanan ni Ginoong Hesus. Iyang gibayran, it was paid in full. Humana igsoon. Mao na ang good news. So, kinsa man ang gamiton sa Ginoo, aron maistorya ang good news, ang maayong balita. Sultian ti ka karong gabi una, ikaw ug ako ang gisugo sa Ginoo. Kung mangutana ang Ginoo karon igsoon, whom shall I send? Unsa man imong tubag? Makaingon ka, Lord, here I am, send me. Amen? Kung pangutanon ka sa Ginoo, whom shall I send? Ang tanan mo ingon, Lord, here I am, send me. Amen? Practice daw tayo igsoon be. Mingon ang Ginoo, whom shall I send? Here I am, Lord, send me. Amen? Ikaw ug ako ang gamiton sa Ginoo aron masangyaw ang pulong sa Ginoo. Okay? Now, usahay, kining pag tell others the gospel, kining pag-ibanghilyo, kining pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, this is very important mga igsoon. Kay, sometimes manggod, naguna-una ta, nga kining pag-ibanghilyo, trabaho ra ni sa pastor. No? Si pastora ra ana, kay pastor man siya. Akala ra mga network pastor kay,
kuan man sila kanang pastor man na sila. Sila ray magsangyaw sa pulong sa Ginoo kana mga cell leaders, mura na yung mga ako, membro man ko. No, di lang ko mag-apil-apil ana, no? Pero buot nako masabdan nimo karong gabi una mga igsoon para ni nato tanan. Ikaw ug ako ang gisugo sa Ginoo. It's a mandate of the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Acts chapter 4 verses 18 to 22. Akong basahon ang pulong sa Ginoo. Sa Bisaya. Okay? Og gipatawag nila si Pedro og si Juan. Kasi may nagpatawag ani ang mga religious leaders, no? Katong mga dako-dako sa mga religious mga leaders. Okay. Og gipatawag nila si Pedro og si Juan o gisultian nga dili na gayud sila musulti o kaha manudlo mahitungod kang Hesus. Apan mitubag si Pedro og si Juan kanila, hunahuna aragod ninyo pag-ayo kun asa niini ang matarong sa pananaw sa Dios, ang pagtuman kaninyo o pagtuman sa Dios. Dili mahimo nga dili kami manugilon mahitungod sa among nakita og nadunggan. Apan gipasidad-an gihapon sila nga dili gayud manugilon og pagkahuman gibuhian sila bisan kun gusto unta nilang pasakitan ang duha, dili nila kini mahimo tungod kay nahadlok sila sa mga tawo. Kay ang mga tao nagadaig sa Dios tungod sa milagro nga nahitabo. Kay ang tao nga giayo pinaagi sa milagro nagaedad og sobra na sa 40 ka tuig. Balikan na naton nga bersikulo unya mga igsoon. Doon ako'y pangutana ninyo. Giunsa ninyo pagkadungog mahitungod kang Ginoong Hesus? Giunsa man nato pagkadungog mahitungod kang Jesus? Unsa may atong experience? Kasagara ang atong tubag nakadungog ta mahitungod kang Ginoong Hesus tungod kay naay nagstorya nato. Tama? Pila man ninyo diri nga nakaila kang Ginoong Hesus tungod kay naay nag-share sa iyaha. No, halos kitang tanan naay nag-invite nato, naay nag-istorya, no? Wala man siguro or talagsara kaayo nga makaila sa Ginoo, makadungog mahitungod kang Ginoong Hesus, pinaagi sa iyang damgo. Kasulay mo nga nagdamgo ka tapos nagpaila-ila si Ginoong Hesus kanimo. No? Talagsara kaayo or baka nadunggan gud nimo ang tingog sa Ginoo samtang naglakaw ka diha sa sentro ni abri lagkalit ang langit o gitawag imong ngalan na nakig-istorya sa nimo, nagpaila-ila sa nimo. Talagsara kay mga igsoon, kasagara nakadungog ta mahitungod kang Jesus tungod kay naay nagstorya nato. Naay nag-share nato. Amen? Hallelujah. And okay? So, ang Word of God, nagisgot nga ang pagtuo, muabot sa pagpaminaw, sa siging paminaw sa pulong sa Ginoo. Mabitaw ng kita, mga igsoon, nga nang miabot ang pagtuo sa atong kinabuhi, tungod sa atong pagsigi og paminaw sa pulong sa Ginoo. Muna, importante kaayo, no, nga masabtan nato, nga ang matag usa nato nga nakadawat kang Kristo ingon nga Ginoo ug manluluwas, no? Kita ang gamiton sa Ginoo, no? An kani nga kaluwasan nga atong nadawat gikan sa Ginoo, paminaw igsoon. This is not only believing in your heart but also declaring in your mouth. Amen. Wala lang tataman nga nagtuo ta sa Ginoo kang Kristo diri sa atong kasing-kasing, kundi importante pug kaayo nga ato pong i-declare sa atong baba. Amen? In other words, atong i-istorya mahitungod kang Ginoong Hesus. Atong i-share ang pulong sa Ginoo. Tell others the gospel. Muna'y gusto sa Ginoo mahitabo sa imong kinabuhi. No? Kung ang isa ka tao, tinud-anay nga nagtuo kang Hesus, no, naluwas siya, di gid niya kapugngan nga mo share sa ubang tao sa gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen? Kana bitaw na mga bag-ong nga mga salida, no? Na mga bag-ong nga salida, mga sikat kay nga mga movies, naaman tay gitawag og mga spoiler, no?
Kana mga spoiler, mao na katong mga una nga nakakita na to. No, pagtan-aw mo, dungan mo tanaw niya, siya nakakita na. La kana bitaw siya, matay ra ba na siya rin. Kini bitaw, kana mahagbong na skuan. No, usahay ka nang, samukan ka, no, kay, supudi siya, oy, palungo na to ni, ikaw na lang pag salida. Na yung mga spoiler. Ganong inana man siya. Tungod kay nindot kay ihang nakitaan. Amen? Inana pod sa tong kinabuhi. Kung nakakita ka sa mga nindot nga gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, di nimo kapugngan nga mo share sa uban igsoon. Amen. Hallelujah. Nabay nindot nga gibuhat ang Ginoo sa tong kinabuhi? No, naa igsoon daghan kaayo. Kanang hangin nga imong giginhawa, no, hantud karon lig-on pa ka. Amen. At karon wala jud kay sakit. Lig-on ka sa Ginoo. Amen. No, ang uban maglisod nagtindog pero ikaw nagbaro gihapon. Amen. No, naglingkod nga healthy. Hallelujah. Kan kay usay man good kining tao dili ka appreciate ba sa gibuhat sa Ginoo. No? Pero honestly daghan kay gibuhat ang Ginoo sa ato ang kinabuhi igsoon. Sa pag-ilista na to, kulang ang papel. Hallelujah. Now, why do we need to tell others the gospel? Why? Ano man? Why do we need to evangelize? Why do we need to preach the gospel? Number one, igsoon, it is a command of the Father. Amen? Command siya. Kung imong tanaw ng word nga command, it means order. Order sa Ginoo. No, dili ka nang order nga mo. Order ko og pagkaon. Kundili, sugo sa Ginoo. Command sa Ginoo. And it is not a suggestion. Kini bitang pag-evangelize, kini bitang pag-preach sa gospel, pag-share sa pulong sa Ginoo, it is not a suggestion. It is an order. Everybody say order. Hallelujah. Dili ni sa sugyot nga, okay, ay, nak, kanang pagwali biya mo ha kung naamoy time, pagwali mo sa pulong sa Ginoo, kung kuan ka nang, sana, kung okay ra, kung naamoy time, pero wala, okay ra po, dahil lang po mo pagwali. No, dili sa ingon anak, mga igsoon, or busy ba ka mo, okay ra po, ay problema. No? Or, saman, gikapoy mo, okay ra gihapon, ay lang po mo pagwali. Kana lang naamoy time, kana lang, kuan mo, okay mo. Dili mga igsoon. Bisan pag-unsay kahimtang sa atong kinabuhi, it is a command sa Ginoo. Order sa Ginoo igsoon. Now, kung maingon ganita og order, kinahanglan nga ato ang tumanon. Amen? Kana bitong sa sundalo. Kaya remember ko sa ROTC na mo sa una nagbisita mi sa Tabak. Dayon, dito may gitapok ta ng mga officers. Day naay ka ng colonel na siya. Nag-golf lang siya dito. Siya ang murag dako-dako pas tabak ato nga time. Dugay na kayo to. No? And, istorya siya. Abi niyo, kami kahinomdom mo sa TV, katong hapit na madakpan na mo ang mga Abu Sayyaf. No, nasulod na sila sa usa ka lugar. Dayon, amo na gid silang madakpan unta, no? Pero naay tawag siya, pero gitawagan mi atras tanan. So wala sila'y nahimo igsoon. Ning atras sila nganuman naamay order. Bisag sakit sa ilang buot, kay gibuhis na nila ilang kinabuhi, way siguro daghang namatay sa ilaha para lang makuha to nila nga target, pero ming atras sila nganuman order man. Hello. Pag moingon ganita og order, kinahanglan tumano nato igsoon. Kining pagwali sa pulong sa Ginoo, order ni siya. It is a command of the Father. So, hallelujah. Sa atong syudad, natay gitawag og executive order. No? Atong pandemic, niagi ta og mga lockdown, no, grabe ka stricto dayon.
usa ka higayon nga nagpagawas ang ato ang mayor ning pirma siya og usa ka executive order nga no movement Sunday. Amen? No, mo ganito nag-online ta pila taga Domingo ato nag-online tungod kay dili pwede mo gawas. Nga naman naa may order. Hello. Nasabtan ba ko ninyo igsoon? No? Daghan kay mga checkpoint inig-agi nimo, no? Pretindaghan kada lungsod na i-checkpoint tapos inig-agi pagid nimo, kuhaon nimo ang temperature, no? Tapos pangitaan kag travel pass, health certificate, grabe ka stricto. Oh? But we have to comply igsoon. Ngano man order man siya. No? Kinahanglan nga mo comply ta kay kung executive order na gani na kung imo nang i-disobey, unsa may mahitabo nimo? You will be maka-penalty ka. You will be penalized or posible nga mapriso pa ka. Hello? Nga naman, order man. Executive order, it is a law. We have to comply. Huh? So, obey it or suffer the consequences sa imong kinabuhi. Mga igsuon ko diya sa Ginoo. Naay order ang Ginoo sa atong kinabuhi. Naa siya'y command. No? Mao kana ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Og kitang tanan walay exempted, apil ka ana igsuon. Ing na imuhang kaugalingon be, apil ko ana. Ing na imuhang tapad, igsuon, apil ka. Hallelujah. Okay. Now, kinsa may nag-back up anang ato ang mission order. Okay, or ato ang order. Matthew chapter 28 verse 18. Ingon ang pulong sa Ginoo, then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Ang ato ading back up mga igsoon, ang back up di ay sa order sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. All authority in heaven and on earth. Dili di ay basta-basta ang imuhang back up igsoon. Amen? Oh, hallelujah. Mao nang in other words, ang Ginoo mismo ang nagpaluyo nato. Mao nang dili ta manalaw og mahadlok pag-share sa pulong sa Ginoo. Amen. Nay uban mahadlok nga mailhan nga Kristohanon. Kibasig paampon og pagkaon. Pagkaon ra gani. No? Uy, kinisio kay tagapit church man ni. Ay dili talaga sa ram ko kasimba dito. Kasara may sabay-sabay ra gito ako adi. Uy, wala di ko tagapit church. Mahadlok mailhan. Ngano man? Mahadlok pampuon sa pagkaon. Oh? Pero alang nato nga naminaw karong gabi una mga igsoon, ayaw kahadlok, dili basta-basta ato ang back up. All authority in heaven and on earth. Amen? Ha? Kung mopagawas gani og pirma ang mayor og executive order, no? Walay makabalibad ana igsoon. Kumingon ang mayor, executive order niya, bawal na mukaon og rice ha, so good karon. Lugi ang mang inasal. Okay, so bawal na. Bisag sakit sa imuhang buot, mutuman ka igsoon kay order man siya. Amen? Wala gid tay mahimo. And bag-o lang man migikan sa Davao, no? 17 mi kabuok dayon. Didto mga igsoon kay usama ko sa nag-drive. Didto naa sila'y EO or executive order nga aning lugar ang imuhang dagan dapat 30 kilometers per hour. 30 ra gyud igsuon. No, di ka kapakusog didto. Muna ako mga pasahero magsigi og badlong. Hapit na mag 31. Magsigig tan-aw sa speedometer kay basig mulapas. No? Madakpan unya mi. Dili pwede nga makalapas kay ug makalapas ka dakpon ka igsuon. Amen. Naman sila dito kanang gitawag og speed gun. Na pag mapusilan imuhang sakyanan, makita ang speed. 30 km per hour dire. Pag tan-aw, 50 man eh. Nakalabay tuod ka. Pero pagkataod-taod, matingala ka. Nalay mo tapad ni mo pulis. Sir, no? Ano man, nakalapas ka
sa executive order, sa order. Muna sa kilid, daghan kay makita nimo nga nadakpan igsuon. Nga naman, wala mituman sa order. Kinilaging naanad ta diri sa tua, no? Nga bisag kusog, okay ra. Naman, wa may mahilabot na to, wa may mudakop na to. Oh? Usay, moingon siguro ka dito sa Davao, kusog ang ulan ron. Naikas-an, nakaadto mi og mall, kusog ang ulan. Binamog, wala na gidakop. Kusog ta kay, wala na siguro dakop. Grabe mga igsoon, bisag ulan, ang pulis nagmotor, nag-raincoat. Inana ka kuyaw dito mga igsoon. Grabe. No? So nga naman, atong tumanon, kay order man siya. Kay og musupak ta sa order, executive order, unsa man mahitabo na to? Maka-penalize ta, posible pa ta mapriso. Okay? So, karon, himong tanawon, trending kayo ang mga LTO, no, sa Facebook, daghan kay mag-post. Tatinamagay lang ta ha. Nasila karon sa Balangasan, nasila karon sa plaza. Tabang-tabang lang. Ang uban daghan kay magyaw-yaw sa Facebook. Pero nganong pagmuingon gani sila stop muhunong man ta? Because they were just executing an order. Kitsa may backup nila igsoon. Ang backup nila is the Philippine government. Kung mo disobey ka, parahon gani ka, di ka mohunong, ang imuhang kontra, dili ang LTO, kundili the authority behind that. Ang imong kontra is the Philippine government. Amen? No? So, bisag, kung imong tanawon, bisag, kung ikaw gani mo execute sa sugo sa Ginoo, that is to win souls and make disciples igsoon. Kung tirahan man kasayawa, amen? No? Kung babagan man kas kaaway, lutuson man ka, ayaw kabalaka mga igsoon. Ang ilang kontra dili ikaw, kundili all authority in heaven and on earth. Ang ilang kontra igsoon mismo ang Ginoo. Amen? Usahay ma-discourage ta. Wali-wali. No? Lutuson ta. Pero kabalo ka, ang ilahang kontra, dili ikaw. Ang ilang kontra, mismo ang Ginoo. Nga maoy nagpaluyo nimo. Amen? So, dili ta kapugnan. Si Pedro ug si Juan, no? Bisag gibabagan sa mga religious leaders sa atong gibasa ganina, di gid sila mapugnan. Sa verse 20, ningon diri, dili mahimo nga dili kami manugilon, mahitungod sa among nakita ug nadunggan. Bisag unsaon mga igsoon, wala napugni sila. No? Usahay makita nimo, nagplano pa lang gani ka, ako ni siyang sharean be. Nagplano pa lang gani ka unya, mugot man kay gnaong. Malisig maldita kay ni siya, basig inig-share nako, makasabaan ko. No? Wa ka kabalo igsoon ba nganong nagmugot na, basig nagkinahanglan lang na nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Pero na-intimidate man ka. No? Tanaw ni mo, murag datoon mo na siya. Oy, hindi, maulaw mong kumishare, ana. No? Basig ka na igsoon, nagkinahanglan nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Pero na-intimidate ka. Pero karong gabi una, gusto sa Ginoo nga masabta na to, ayaw kahadlok ang atong backup ang Ginoo mismo. Amen? Hallelujah. Pagsulay, problema, di na makapugong sa imong pagwali sa pulong sa Ginoo. Okay? Hallelujah. Si Pedro ug si Juan, naapod sila'y pagsulay. Nga sa dihang gingan sila, ayaw na mo pagwali-wali anang Jesus ha, bantay mo. Pero unsay lang gibuhat mga igsoon, nagpadayon sila. Kay pwede man to sila prisuhon. Kay kanang mga religious leaders sa una, kuha na siya, mura po na sila og kanang gobyerno sa ilang panahon. No? Nga, di makamutuman, prisuhon ka, pasakitan ka. Pero unsay gihitabo nila mga igsoon, wala sila nagpapugong. Amen? No? Salamat sa Ginoo. Kay diri sa Pilipinas, dili bawal ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Amen? No? Makakita ka, madto ka sa merkado na nagwali sa pulong sa Ginoo. Pila na to diri nag-cell group, gidakop, gipriso. Wala. Amen? Kay we have this freedom to share the word of God. Unlike sa China, sa North Korea, no, bawal ang Bible, musulod ka, wala jay trace sa Bible, di gid pwede. Bawal gid mga igsoon. Pero importante, no? Kung usahay
Kita dire dili jud bawal pero matingala ka mga igsoon. Kung kinsa pa ang dili bawal, maupay dili mo buhat. Hello. Amen? Pero si Pedro ug si Juan wa gid sila napugngan. They would rather obey God than men. Amen? Mas pilion nato ang Ginoo igsoon. Ikaduha, why we need to tell others the gospel. Ikaduha is all are lost. Amen? Ang tanan nakasala. Romans 3:23, it says here, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala. So the reality is, because of sin, ang destiny di ay sa tao is kalaglagan. Tungod sa sala. Ang tibuok kalibutan, malaglag kung wala si Jesus. O nagingon sa Bible, apart from Him, we are nothing. Amen? Ang tanan nakasala. Mo na ang kahimtang sa tao. Mo na karong gabi na igsoon, gisugo ta sa Ginoo. Pag-share, kaya ang kamatuoran, ang tanan nalaglag og nagkinahanglan og manluluwas. Hallelujah. Okay? Nganong kita man diy'y sugoon sa Ginoo? Nganong dili man kato mga palahubog, kato mga drug addict, kato day sila. Nganong kita man gyud ang sugoon sa Ginoo igsoon? Tungod kay naa nato ang only way. Amen? The solution, we have the only solution so that the people will be saved. Maulamang si Ginoong Yesus. Amen? Dili ta pwede maingon nga, oy, sige, pag binuotan lang mo kay para maluwas mo. Sulod mo og relihiyon para maluwas mo. Dili igsoon si Ginoong Hesus ra gyud ang solusyon. Acts 4:12, it says here, salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Kay kinsa man ang pangalan igsoon, ngalan ni Ginoong Hesus. Amen? Naa na to ang solusyon. Mao nang kita ang gisugo sa Ginoo. Pag-share sa pulong sa Ginoo. Kaya naaman na to ang solusyon. Naaman na to ang only way. Amen? Hallelujah. Ngay uban nag-claim nga sila ang dalan. Nga kung di ka magpapirma og clearance, di ka malangit. Ganito sila yung deadline, December 25, 2021, deadline. Pag di ka kapasa ng clearance, na pirmado na ako, di ka kadtog langit. Pero kabalo ka igsoon, the only way to salvation is through the gospel, pinaagi kang Ginoong Hesus. John 14:6, Jesus told him, I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except through me. Si Ginoong Hesus ra gyud ang bugtong dalan igsoon nga ang tao makabalik, ang tao makaadtog langit, si Jesus ra gyud. Amen. Mao nang giingnan ta sa Ginoo to go and make disciples. Panlakaw kamo og paghimo og mga disipulo. Amen. Ug ikatulo, why we need to tell others the gospel? Ikatulo is it is the empowerment of the Holy Spirit. Ang gospel igsoon is an empowerment. Gahom. Ang tanan mo ingog gahom. Si Apostol Pablo nag-ingon siya nga, I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. Amen? Gahom. Naay gahom diha kanimo igsoon. Acts verse 21 to 22 atong basahon, after further threats, they let them go. They could not decide how to punish them because all the people were praising God for what had happened. For the man who was miraculously healed was over 40 years old. Nahibalo ba mo igsoon? Nga 40 years siyang bakul. Itong giayo sa atong gibasa nga verse ganina. 40 years ang bakul. Everyday makita sa mga tao nga napakilimos. Pero sa diyang giampuan siya ni Pedro o ni Juan mga igsoon. Nung nakalakaw siya, gisangyawan siya sa mayong balita. Ano naman to?
it is the power of the Holy Spirit. Kung sila-sila lang Juan o Pedro, di ito makalakaw igsoon. But it is the power of the Holy Spirit. Amen? Hallelujah. Dili ta mahadlok si Yawa. Kaya ang Yawa, hadlok na to. Nga naman, all authority in heaven and on earth are given to us. Muna nga gamitan ng authority igsoon. Amen? Kung naay masakiton, ayaw kahadlok, ampo. Say, maguna-una ta nga, kanang maampo og masakiton, sila ramang kuana na, sila ram pastora na ikatungod, kana ram mga network pastor mo, na ikatungod mo ampog masakiton, ako, di lang ko kay kuan, no? Pag naa ang Holy Spirit sa imuha maigsuon, ayaw kahadlok og ampo. Amen? No? Ikaw, Brad, unsa mo sakit? Ubo. Jesus name. Kuyaw kayo. Ikaw, sipon. In Jesus name. Kuwas, ulian. Sunod, sakit sa ngipon. In Jesus name. Ikaw, pagsunod. Ikaw, unsa mo sakit? COVID. Kajut lang. Tawagon sa pastor. Usahay, gahuna-una taigsoon. Nga dili na to kaya, pero hunaw-naa nga ang backup nimo naa ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Okay? So, hinumdum ko sa old church katong I don't know kung naka-remember pa atong mga igsoon nga gikan pa sa old church katong gitawag nato og bless pagadian movement katong mangampo sa mga dalan, no? Natay movement ato sa una dito sa old church pa, mangampo mi sa mga dalan, mga igsoon. Dahil kas-anga nag-ampo mi. Kanang, Brad, gusto mi mo ampo sa imuha, Brad. Naglakaw siya, gitagbo na mo. Gusto mi mo ampo sa imuha. May hana din siya nga, hala, wala ra ba ko'y kwarta? Basi gadahom siya nga, mangayo may kwarta. Pero gusto lang mi mo pray. So daghan kito mga igsoon, gipang-ampuan na mo. Daghan kimi gipang-ampo din. Katapusan, niadto mi og hospital sa Dao. Remember ko, kuyog na ko ito si Brad June Garcia. Sakay mi siyang sakyanan. Adto mi, dito sa Dao. Ngampo mi mga igsoon. Din, tingala ko, gadagandagan man ang nurse. Kaya dihay dito sa ward, na ako mga leaders po, dagampo, dagko, kay mga tingog. Binilag na unsa na. Din kami po, diri po sa pikas, din nakasulod ming duha og kwarto. Ang sulod pasyente siguro mga 6 or 5. So, perti na mong pangampo dito, Jesus name, ampo mi. Dayon, mindool din sa nako, ninguhong siya. Siya, Brad, kinibito atong nasudlan, mga kuan man ni, communicable disease. Kanang makatakod ba? So pagkadungog na ko atong mga igsoon, action mabugog ka kulba. Okay, na dito, mga TB, mga unsa nga sakit nga makatakod, mga hepa, kay usahon man na sila. No? Kay magtinakdaday, sila. Bitaw. Pero usa ka kwarto, sulod mi. No? Pero kabalo ka maigsoon bisag ni action kung kakulba, nasabta na ko igsoon nga kauban nako ang Holy Spirit. Amen. Ingon ana di ay nga walay makahilabot nimo sa dihang magwali ka, magampo ka kung nakasabot ka nga ang imong kauban ang balaang espiritu. Amen. Hallelujah. Bisag dili ka pastor, pwede ka mo ampo. Amen. Kay naani mo ang Holy Spirit. Hello. Kanang Holy Spirit nga naa ni pastora, ang Holy Spirit nga naa kang Bishop Oriel, Bishop Hurley, the same Holy Spirit nga naa ni mo. Amen? No? Munang ayaw kahadlok ampo. No? So, gitagaan tag kuman sa Ginoo, mao ang pag-win souls and make disciples, o di lang taman diha igsoon, gi-equip pa jud ta sa Ginoo through the Holy Spirit. Ang atong armas mao ang balaang espiritu. Amen? Kumulakaw ka kay magwali ka sa pulong sa Ginoo, kauban nimo ang balaang espiritu. Tingala ka nga inigwali nimo kanang mga gahi kay mo hilak na. Ano man, it's the work of the Holy Spirit. Tingala ka kanang mga kuan kayo, mga astig kayo, hilak igsoon. Ano man, di man na trabaho nimo, trabaho man na sa balaang espiritu. Ang atoa lang musugot ta sa pulong sa Ginoo. Let's do our part. Kay kita dili man kita may makatandog, wala man tay gahom ana. Amen. Kung atoa lang hunahuna, atoa lang kaugalingong kusog, di ta makapahilak oy. Amen. Gawas og imong gikusi. Muhilak gina.
Bisa kung saon na to, di gina mo hilak. Pero ang Holy Spirit na gani igsuon, pag mo tandog na gani sa kasing-kasing, di gid kapugngan mo hilak gid. Kauban na to ang Holy Spirit. Amen? Hallelujah. Kana bitaw magwali ko igsuon, pahinumduman ako kay usahay bisag nagsige na kabitaw og tindog dire. Mubati ba pag kakakulba. No, nakulbaan gyud ko ganina. Pero usa lang gyud akong pahinumdum sa kuang kaugalingon igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Mao ni ang word sa Ginoo katong pinakauna nga gi-assign mi ni pastora og himahimong speaker sa Encounter Weekend. Batch 5 yata to or batch 6 to nga encounter. Gihimo ming speaker. No, nya lahi biya pud sa una kay pag speaker ka sa encounter purag kuyaw biya pud, no? So, grabe. Makulbaan mi nya sa pastora i-audience pa jud ka. Sige, unsay topic nimo mo na? Sige adto sa balay kay maminaw ko. Di ka katingog no? Pero usara gyud akong gipahinumduman sa kung kaugalingon igsuon. Ang word sa Ginoo mao ni ang iyang gihatag sa ako sa pulong sa Ginoo sa Luke 12:12. Kabalo naman siguro mo ani, for the Holy Spirit will teach you at the time what you should say. Amen. Mo na nga ayaw kabalaka kung mag-share ka sa Ginoo. Kay unsay giingon sa Bible, promise ni sa Ginoo, for the Holy Spirit will teach you at the time what you should say. No? Ayaw kabalaka. Bahalag dili kay nimo memoryado tanang bersikulo. Share sa pulong sa Ginoo. Kauban nimo ang Holy Spirit. Okay? Now, how to tell others the gospel? Kaduha, number 1. No? Hinanglan, natay kuan mag-target ta og mga tao nga ato ang istoryahan sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ato silang iampo. Amen. Ingnon nimo sila nga, oy Brad, nag-ampo biya mi nimo. Nag-ampo biya ko nimo basig na kay gusto nga ipaampo, na kay prayer request atong iampo, no? Wala man siguro'y tao nga masuko kung ampuan. Amen. No, nga, Brad, nag-ampo ko nimo. Ikatulo, share your testimony. Unsay gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kabalo ka igsoon, power biya kayo ng imong testimony. Amen? Power kayo na. Dako kayo nag-impact sa kinabuhi sa uban. Kanang mo testify ka, ako sa una, sugarol kay ko. Karon dili na. Bisan pagpustaan ay. Sugarol gyapon. Oh, pero gibag-o na ka sa Ginoo. Amen? No? So, kanang imuhang testimony, di gid na malalis. Kung magwali bitaw ka og doktrina, pwede pa na debatihon. Pero kung mingon ka, usab ko sa Ginoo, gibag-o ko sa Ginoo, kaniadto drug addict ko, pero karon dili na. Why makalalis ana igsuon? Power kaayo na ang imuhang testimony. Amen? No? Hinumdum ka atong usa ka butang nga giayon ni Jesus. No, sa diyang giayon ni Jesus, mingon ang mga religious leaders, kanang kuan ay mugtuon ng Jesus, kay ang gigamit ana pag-ayo sa buta. Gahom sa yawa. Pero unsay tubag sa buta mga igsoon? I don't care. Bahala og gikan ba ni sa yawa or gahom ba ni sa Ginoo, ang importante kaniadto buta ko karon nakakita nako. Dili malalis ang imong testimony. Pwede pa to nila malalis nga si Jesus paan may gigamit ana gahuman sa yawa. No? Pwede nila may naana. Pero ang testimony sa buta di malalis. Amen. Ang imuhang testimony dili malalis. Impact kay na igsuon. Amen. Hallelujah. Giistorya sa uban. Ang imuhang kinabuhi. Okay? So, dapat mo istorya gid ta. Dili ta maghilom-hilom. Ingon ang tao, "Lord, lagi ka mo inom." Unsa man imong sekreto? Secret. Ayaw, istorya. Anani man gud ni Brad. Nakaila ko sa Ginoo, nakadungog ko mahitungod kang Ginoong Hesus. No, gibag-o ko sa Ginoo. Share your testimony. Amen? Why do we need to preach the gospel? Why do we need to tell others the gospel? Number 1, unsa to? It is a command of the Father. Ikaduha, all are lost. Ikatulo,
It is the empowerment of the Holy Spirit. Amen? Excited na ba ka nga budala og mga VIP karong Sunday? Magpagamit ta sa Ginoo? Amen? Wala may laing gamiton ng Ginoo. Kita ramang gid mga igsoon. Bisag asa ta, adi lang ko mo paubos lang ko sa cell group, dito lang ko di na lang ko magpa-under sa 12 kay kuan kaayo. Bisan pag ma-under ka sa ubos mga igsoon, maorgi ko man sa Ginoo, wa gid na usab. Magwali gid gihapon. Amen? Hallelujah. Are you excited? Nakadawat ba ta sa pulong sa Ginoo? Hinumduman na to igsoon aron ma-apply na to sa to ang kinabuhi. Let us pray. Father, we thank you, Lord, for your presence in this place. Salamat kay Ginoo sa imong word. Salamat sa imong pag-encourage ka na mo, pag-enlighten, pag-empower through your word, Lord, tonight. And we honor you, we worship you for the things, Lord, nga imong gibuhat sa mong kinabuhi. We're so excited, Lord, nga imong gamiton, Lord, aron masangyaw ang imong pulong, aron ma-share, Ginoo, imong word sa mga tao nga wala pa kaila diha kanimo. We honor you and we worship you, God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Atong pakpakan ang Ginoo igsoon. Pakpakan po nato ang atong magwawali sa ubos ang kamot para kay JR. Woo! Maayong gabi sa tanan. Welcome ang mga tag-usa. Kumusta man mo rong gabi una? Blessed, prosperous, healthy, and wise. Last Sunday sa bulan sa Mayo, salamat sa culmination sa ato ang series sa start. Pero ako sa mong reviewon, nag-review ganina si Pastor JR, pero kinahanglan nga mamarka ni sa inyong kasing-kasing. Tungod kay ang series nato gikan atong first Sunday hangtod karon, mao ni foundation, mo na gingon nga mao ni siya ang makapapabili nato sa ato ang o pagpatubo nato, pagpalig-on sa atong Christian life. Kung makulangan ta ani ug di nato mabuhat, pareha ta sa balay nga dali ra maguba ug dali ra matumpag. So importante kay ni nga mahimo ning kapati sa atong kinabuhi. Unsa toy primerong letra? Unsa tong letter S? Very good, children. Diri. Dila. Ang tanan. Naka-search na bata sa scripture. Padayon, number 2. Ay, namali. Sorry. Okay. Unsa ni? Talk to God. Diri. Ang tanan? Salamat, nakatalk to God bata. Padayon. Because usana sa makapaligo nato. Letter A. Very good lagi kayo mo. Dire. Dito sa taas. Ang tanan. Og nakakomply ta kay ni atan tag church services. Og di nato limitahan, amen? Di nato limitahan ang pag-attend sa church services kay dunay promise si Lord. 2 og 3 magtigom sa iyang ngalan, naa siya sa taliwala. So doon na tayo kauban, dunay mu-witness nato sa atong mga panagtigom. Dugay po ni nakuha. Okay, next letter. Letter. Unsa ning letter R? Uy, mga bright yun gayo ning third service. Oy, relate to. Unsay paagi nga mag-relate ta to others. Sa cell group, very good. Naka-attend ba ta consistent sa cell group? Usa na sa makapaligon sa atong balay, sa atong Christian life. And, ay, napaday. Usay sunod? Letter T. Karon lang. Tell others the gospel. Ang tanan balik?
Okay, review. Letter S. Relate to God. Tell others about the gospel. Palakpakin mong kaugalingon. Mga anak sa Diyos, di lang to na to memorize na, ato tong buhaton. O kung consistent ta, kung may consistent, mga padayunon, di siguro perfect, but nagpadayon ka, magpadayon pod kaligon, ang imong kinabuhi kauban sa Ginoo. Walay kay gayunan nga mabiya ka. Walay kay gayunan nga mabackslide ka. Tungod kay founded ka sa start. Nagbasa, nakikistorya, mitambong sa panagtigom, ug ning attend sa cell group, ug mi-share sa gospel. Himo lang na kog simple katong gi-share ni Pastor JR. Kay murag kuyaw kay ning magwali ta. Di ko kabulong wali. Pero ato ning nganlag share the gospel. Ipakigambit lang kinsa man ang maayong balita nga angay natong i-share. Kanang bitang duna kay pagkaon nga lami imong i-share sa tupa ka parte na nimo imong gi-share. Kinsa man ang good news? Si Jesus ang good news. Siya ang angay natong i-share. Unsay nabuhat ni Jesus nga atong i-share sa uban? Namatay siya puli sa akong sala. Gilubong siya para sa akong mga sala. Nabanhaw siya aron makabaton kag bag-ong kinabuhi. Simple kaayo ang pag-share. Kay lisod ka, murag kuyaw man ang mag-preach, no? Kanang mag-preach ka, magwali na ka sa pulong sa Ginoo. Magwali, murag dako ka siya. Pero simpulon lang nato, i-share lang nimo. Brad, gigugma ka ni Jesus na matay siya pulis imong sala. Aron sa diyang mutuo ka sa gibuhat ni Jesus sa cross, puli nimo, unsa gitulsi sa Bible, maluwas ka. Faith gani sa pagpaminaw, mahitungod kang Ginoong Jesus, mag-abot ang kaluwasan sa tao. The only way, listen igsoon, importante nga atong i-share ang kaluwasan. Ang kaluwasan, nagagikan lang kang, ang kaluwasan nagagikan kang Jesus. Dili nagikan sa Happy Church. Nagagikan kang Jesus. Ang tanang mutuo sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Unsay ang gibuhat dito sa cross? Namatay, puli, sa imong sala o gilubong ang tanang sala o nabanhaw para sa bagong kinabuhi. So nakabatuntag bagong kinabuhi kay nabanhaw ang atong manluluwas. Amen? Unsay gisulti sa Mark? Wala makot ni Pastor Jair. Mark 16:15. Iwali, go and preach the gospel. Whoever believes and baptized will be saved. But ang dili mo too, silutan. So ang pagtuo sa kaluwasan nagagikan sa pagpaminaw. O kinsay sugoon aron makapaminaw ang mga tao, ikaw nga nakabaton sa kaluwasan. Gisugo ta sa Ginoo, amen? Unsay ayang gisugo nato? Share. Ang tanan mingog, share. Share ang nimong nadawat. Kaluwasan nimong nadawat, i-share. Simple kayo. Nang lipay kay ko karon si manaha, kay dunay problema ako sa kabatanon, gibitbit sa ayang mama, gidala sa balay para mahimong makaunsilan. But before ko nag-counsel, I share the good news. Gishiran nako siya about Jesus. Kabalo kay igsoon, sa dang gishiran nako siya about Jesus, netiri ay siya. Migawas ang luha sa iyang mata. Why? Because turning points ang life, the only solution sa problema niya is the person of Jesus Christ. Bisan unsa pa'y problema sa tao, nagagikan gayud na. The root cause is, gitawag na siya sa Diyos aron makadungog siya sa good news, may tungod sa gugma ni Kristo kaniya. So ayaw ninyo ihikaw ang pag-share, ha? Hello? Ay ikaw ang share. Pwede po
pwede po kang maka-invite sa imong friends diri sa church aron makadungog siya sa gospel. No? Ato man ang ginabuhat, nag-invite ta para makasulod diri, makadungog sa good news. So padayon tang mag-invite. Amen? Kay murag nagkagamay ang atong mga bisita kada Sunday. So invite ta. Atong imbitaron sila para makadungog sila ug makabaton sila sa kaluwasan sama sa atong nabatunan. So igsoon, kung buhaton bitaw ni nato, musamutag kakuan ba kana on fire bitaw. Kay kini bitaw mo syerta sa gugma sa Ginoo, makahatag ni siya kalig-on sa tua. Kay sadang musugot ta sa kuman sa Ginoo, malipay ta. So sadang malipay ta, the joy of the Lord is our strength. So kung wala tayo share sa pulong sa gugma sa Ginoo for the whole year, ananay ko po. Muratag kulang man. Oy, ngano man ni? Hala. Let's share the love of God. Amen? Manindog mo mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga ni anato, matod pa ni Pastor JR, ni anato ang way. Kinsa ang way? Jesus is the way. Ni anato ang hope. Jesus is the hope. The only treasure, listen, ang bugtong bahandi nga imong mapauna sa langit or magpaabot sa langit nga imong gi-invest our souls. So kung nakashare ka sa ubang tawo, dayon nakabaton sa pagtuo ug naluwas, nag-invest na ka sa langit. More people muduol sa Ginoo pinaagi sa imong kinabuhi, daghana kag investment sa langit. Kay mamatay ta, di ta kadala sa atong katre nga nindot kayo. Di ta kadala sa atong sakyanan nga latest model. Di ta kadala sa atong balay nga nindot kayo. Negosyo nga nilambo. Graduate sa doktor, di na to madala. The only investment are souls of people. Kanang mga tao nga midawat kang Kristo pinagi nimo. Mao na atong investment. Pag-abot sa langit, grabing abi-abis sa imo na tungod kay pinaagi sa imuha, nakaabot ang pagtuo sa iya. Ison, napalibutan ta sa bad news, but we have the good news. Jesus loves the world. God loves the world. He gave His only begotten Son. Gihatag sa Dios ang bugtong anak. Bisan kinsang mutuo kang Jesus, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. O kini nga Iglesias Happy Church, nagwali about the salvation of Jesus Christ. Dili ang Happy Church makaluwas. Walay relihiyon makaluwas. Apan dunay panagtigom nga ang gisgutan maong kaluwasan ni Ginoong Hesus. Ang mutuo maluwas. Ang mutuo makabatog kinabuhing walay katapusan. Let's come to God tonight. Kung wala pagyud ka sukat, nakahimo pag-abli sa imong baba, makaingon og maka-invite, makasulti, maka-share sa gugma sa Ginoo. Now is the time. No other time. Now is the time. Kabalo kay igsoon, ingon ang Biblia, kung makasdungog na ang mga tao sa kaluwasan ni Kristo, mubalik na siya. Our goal, listen, ang atong kalabuton lamang is dunay tao sa pagadian makadungog once sa good news. Kausa lang. Ang mga tao sa pagadian, importante makadungog sa gospel once. Nakainumdum ko igsoon. Katong dito me sa nagbakasyon me. Kauban sa among liguan nga gamay nga murtog hot spring. Dunay usa ka foreigner nga babaye nga nalibot na niya ang Asia, tourist siya. Samtang nagdasya sa tubig, ako siyang giduol. Ako siyang giingnan. Do you know Jesus? Do you know Jesus? He said, I don't know. Who is Jesus?
Imagine ka, natuyok niya ang Asia. Wa siya kadungog about Jesus. And I share it. Gishiran ako siya about the person of Jesus. Pagkahuman, wag gani wala kumuhuman og share niya, ning biya siya sa ako ang tubangan. But, ang punto diha, nakadungog siya about the saving grace of Jesus. Ang mutuo, maluwas. Ang di mutuo, silutan. But hearing comes kung musulti ka. Let's come to the Lord tonight and just, Lord, empower me, Lord. Gusto na kong mo share, Lord. Simple kayo ha, share lang. Gigugma ka sa Ginoo. Dahil mga tao nga kulang kayo og pansin, tapikon lang nimo, glabaya ka ni Lord. Ha? And then share the gospel. Do you want to share the gospel? Please raise your hand and I will pray for you. Father, in the name of Jesus, daghang kaayo Ginoo sa pagadian. Daghang kaayo Ginoo ang mga tawo nga pakadungog mahitungod nimo Jesus. Daghan pa kaayo Lord. Kanang makadungog sila nga ikaw ang Dios nga muluwas. Ikaw ang Dios nga mopasaylo. Ikaw ang Diyos na muhatag og bag-ong kinabuhi. Lord, kani makamuta, i-empower pinagi sa gahom sa imong espiritu. Nga makabukami sa imong bakbak, Lord, in the name of Jesus, sa mga tao nga mahibalag namo, Ginoo. Naaman sa opisina, naaman sa asang dapita, sa dihang makadungog mi, og mga opening, Lord, aron masyira namo. Tagai mi, Lord, sa kaisog, og pahinumdumi mi, ang among kaakuhan, matagtaw sa pagadian, masyaran na mo sa imong gugma, sa imong kaluwasan. Salamat, Lord, matagkamot, mana ang kalayo sa espiritu. Makalakaw, Lord, makasulti, o makahuna-huna. Nga way lain, nga makashare sa gospel, kundili katong nakadawat sa gospel. Salamat, Ginoo, among gikuan, among kaugalingon. I will go sama kang sa propeta, Lord, kinsa ipadala. Here we are, Lord. Send the happy church, ang mga katawhan, to share the gospel. And just entrust to you everything, God. Salamat sa imong pagpagamit, sa imong paggamit ka na mo. Ang pinaagi na mo, daghan pang luwas sa Pagadian City. Among dedicate among kaugalingon. Just dedicate yourself to the Lord. Lord, use me. Lord, magpagamit ko, Lord. Ingin Ginoo, Lord, ni anak ko ang maing balita, ni aka sa akong kinabuhi, Lord. I want to serve you by sharing your love. Gusto kong mapagamit, Lord. Gusto kong i-share imong gugma. Kung sa una, pirmi kang ga-share, basig na undang na ka. In Jesus' name, makapadayon ka sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. Bless every hand nga nagpataas karon. Salamat nga sunod si Mana, Ginoo. Sa bulan sa June, daghan pa kayo makadungog sa maing balita. Pinaagi sa testimonyo, pinaagi sa pag-share, o pinaagi sa among pag-invite nila, Lord, aron makadungog sila sa good news. Thank you, God. In Jesus' name, hatagig palakpak ang Diyos karong gabihon na igsoon. Puso pag yun na palakpak sa Diyos igsoon. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat, Lord. Panglingkod mo, Mike,